Tanan dihan ay og gi-order kini sa Ginoo. Amen. Nahinom ko sa usa ka sangitana before ko mato sa Word of God. Nga dunay dapit nga naglong sila og ulan. And I dropped for almost 7 months tungod sa gitawag nga El Niño phenomenon. Nangliki ang mga yuta, nangalaos o nangalarag ang mga dahon sa mga kahoy. Tungod kay wa na sufficient tubig nga ilahang may higo tungod kay sobrang kainit. Apan dayog katapos sa mga bulay sa 7 months nga hulaw, nakita nila ang 50 prophets nga gibiyaan human nga gisakgaw si Elijah sa Ginoo. Ilaagi sa whirlwind. Now, the company of the prophets, how many prophets? 50. More than 50. Said to Elisha, look, the place where we meet with you is too small for us. Verse 2. Let us go to the Jordan, where each of us can get a pool, and let us build a place there for us to meet. And he said, go. The word he nga giingon niya was referring to Elijah. He said, or Elisha said, go. Verse 3. Then one of them said, usa sa mga propeta mingon, won't you please come with your servants? Pwede ba mupuyo kay sugdanan aning maong project nila? There are 3 things nga akong isulti kaninyo. If you want to jot down, write down, you can make it. You can do it. What this project indicated? Number 1. Verse 1. Let's go back to verse 1. The company of the prophets said to Elisha, look, the place where we meet with you is too small for us. Ang dapit nga among itiguman uban kanimo gamay alang kanamo. What does it mean? Number 1,